Good morning, classmate. Lain na San Domingo, milabay sa atong kinabuhi. Manghinaot ko nga anaamong tanan sa maing panglawas ug maayong kahimtang. Ang footage nga inyo makita karon, mao kini ang footage sa dihang miadto ko niadtong miaging adlaw dito sa Dao Antique. Kining lugara mao ni ang akong barangay, dinhi ko natawo, dinhi ko nag-eskwela. Sa unang panahon, mubaktas pa ko og 2 ka oras paingon sa lungsod. Busa ako gining gibalikan. Doon na ko'y napahimong building para sa eskwelahan sa mga kabataan. Karon ako na pong gipunan, nagpuno na pod ko og laing budget para sa ilang gym. Tungod kay dako kayo akong kalipay nga nakabalik ko dinhi sa akong yutang na tawhan og eskwelahan. Dinhi nagsugod ang akong mga damgo. Dinhi ko unang nakat-on sa mga leksyon sa kinabuhi. Ang kahulugan sa disiplina, paningkamot og paglaom sa kaugmaon. Classmate, usahay, sa dihang bata pata, dili nato mahibaluan unsa ka importante ang eskwelahan sa atong kinabuhi. Apan, sa paglabay sa panahon, atong masabtan nga ang eskwelahan di ay mao ang pundasyon sa atong kaugmaon. Busa karon usa ka dakong pasalamat sa Ginoo sa usa ka dakong dungog para kanako nga makahatag ko og building alang sa eskwelahan nga makatabang sa paghulma sa akong kinabuhi ug kinabuhi sa kabataan. Kini nga building dili lang bato o semento, kini usa ka simbolo sa paglaom og oportunidad alang sa kabatan-unan nga nagtuon dinhi sa umaabot nga mga katuigan. Sa ato mga estudyante, gusto na kong ipaabot kaninyo, ayaw ka hadlok sa pagdamgo. Bisan asa ka magsugod, bisan sa gamay nga baryo, kung adunay disiplina, sakripisyo o determinasyon, mahimo ninyong maabot ang inyong mga pangandoy. Kung moabot ang panahon nga kamo usab magmalampuson, ayaw kalimti ang inyong ginikanan. Balik sa inyong komunidad og tabangi sunod nga henerasyon sama sa inyong nakita karon. Kay ang tinuod nga kalampusan dili sukdon sa kadaghan sa kwarta kundili sa kadaghan sa kinabuhi nga inyong natabangan. Classmate, daghan kayong salamat og manghinaot ko nga kining maong gidonate na kong building dinhi mahimo kining balay sa mga pangandoy ug inspirasyon sa daghang kabataan nga umaabot. Gusto na kong pasalamatan ang atong Sangguniang Bayan member, Gary Encarnacion, na maoy nagtutok nining maong prohekto inubanan sa principal ug sa PTE president. Ug labi na gyud sa mayor sa Tobias Ponyer, Mayor Toto Tadlangit, uban sa iyang mga Sangguniang Bayan nga nikuyog yun nako dinhi sa maong tulunghaan sa Igbangkal Elementary School. Daghan kayong salamat og sa makausap pa. Ako magaingon, kung ikaw na ipangandoy, may handom sa kinabuhi, trabaho salig sa Dios, labaw sa tanan, salig sa imong kaugalingon.